Mayong adlaw mga anak sa Dios. Ang pangutana karon nga makapadasig o makapabukad sa atong mga kasing-kasing ug atay sa mga Pilipino mao kini. Kanusa man mobisita si Pope Leo XIV sa Pilipinas. Apan kay by this time sayod na siguro mo base sa daghan kaayo nga mga throwback photos sa social media nga si Pope Leo XIV nakabisita na diay sa Pilipinas sa daghan kayong higayon. Dili lang isip Santo Papa. Sa wala pa siya nahimong Santo Papa, siya nianhi na aron pagsalmot sa mga kalihukan sa lokal nga simbahan. Busa masulti nato nga duol na kaayo sa iyang kasing-kasing ang mga Pilipino nga mga magtotoo. Apan karon nga Santo Papa na siya, dili na inana kasayon ang pagbuhat og desisyon kung asa siya mo bisita. Ang iyang mga pagbisita pastoral o diplomatic decisions nga magagad sa daghan nga mga butang. So tuguti ko nga ipasabot nako kini pinaagi sa tulo ka mahinungdanon nga mga punto. Una, ang Santo Papa mutan-aw sa pastoral nga panginahanglan sa lokal nga simbahan. Kini nagpasabot nga maminaw siya sa mga obispo sa nasod ug susihon kung unsaon niya pagpalig-on sa pagtuo, paghatag og paglaom o pagtubag sa mga panginahanglan sa katawhan, pananglitan. Kung ang usa ka nasod nag-antos sa kagubot sa politika o moral crisis, ang Santo Papa mutanaw sa posibilidad nga mobisita aron magdala og panaghiusa og kalinaw. Sa kaso sa Pilipinas, usa sa mga nasod nga kinadaghanan og Katoliko, ang pagbisita sa Santo Papa usad jud ka dako kaayo nga grasya. Apan bisan pa niini kinahanglan nga mohaom kini sa mas lapad nga pastoral priorities. Ikaduha, dako ang papel sa Secretariat of State sa Vatican, labi na sa aspeto sa diplomatic relations tali sa Holy See ug sa nasod. Ang Papa dili lang spiritual nga leader, siya usab usa ka head of state. Busa kada pagbisita aduna gyud mga coordination meetings uban sa mga opisyal sa gobyerno o mga discussion sa mga issue sama sa katungod sa tao o human rights, hustisya o kalinaw. Sa dili pa ma-finalize ang bisan unsang pagbisita, kinahanglan adunay klaro nga kasabutan o panag-uyon tali sa Vatican o sa host country. Ikatulo, ang schedule sa pagbisita sa Santo Papa nagdepende sa iyang panglawas, global priorities o tukmang panahon o right timing. Kada tuig sa pagkatinuod daghan kaayong imbitasyon gikan sa tanang dapit sa kalibutan apan pipila ra gajud niini ang matuman. Ang Santo Papa maminaw sa tingog sa Espiritu Santo sa tambag sa iyang mga kauban sa Vatican ug sa kahintang usab sa iyang lawas. Kung makadesisyon si Pope Leo XIV nga mobisita sa Pilipinas isip Santo Papa, kini mahimong resulta sa pagtigom sa tanang mga hinungdan. Apan dili pud nato kalimtan ang gahom sa pagampo ug ang kalipay sa paglaom. Kita nga mga Pilipino kanunay mohangop sa Santo Papa nga puno sa gugma, puno sa daghang music o milyon-milyon nga mga tao ang mobaha diya sa kadalanan. Tingali dili madugay mobalik siya puhon, dili lang isip bisita, kundi dili isip Vicar of Christ sa yuta nga muduaw balik sa katawhang iyang nailhan ng daan o gihigugma pod pag-ayo. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.